matag utlo, matag adlaw. Adunay mga panghitabo didto sa kauluhan, panghitabo sa gawas sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mo'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Igala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adang Donis karon pizza size ning buwan sa Hulyo ning tuiga 2026. Sangan sa to station manager Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong KSR Kabisaya Nunibi. Ang matod sa hanay sa balita sa Alas 7. O karon sa ulohang tudling sa itong mga balita, patay ang duha ka motorcycle driver nga nagkabangga sa C3 Road. Market Police gihatagan og otoridad sa Idmo aron ipatuman ang disiplina sa pasilidad. Duol og paspas nga serbisyo gidala sa barangay poblasyon pinaagi sa Caravan. Sa kauluhan, Markulita ug uban pa ang ayang patubangon sa korte. Malacañang gisiguro nga padayon ang pagpangita kang Saldico. Balita sa gawas sa nasod, pagra-leader kon parag leader sa China padayong gabitay sa usa ka tower crane. Balita sa kinabuhing Kristohanon, mga armadong kalakihan sa Nigeria gipatay ang 31 ka mga Kristohanon. Kini ang uluhang tudling sa itong mga balita nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa Inspired and Preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kumpleto nga detalye, duha ka driver ang nakabsan sa kinabuhi samtang duha ka mga backrider ang daling gidala sa tambalanan human nagkabangga ang duha ka motorsiklo sa C3 Road sa Purok 2 Mirila, Barangay Ubaldulaya, sakop ning Dakbayan Siligan, alas 2:10 kadlaw niadtong Hulyo 4 adlaw Sabado. Sobay sa inisyal nga investigasyon sa mga otoridad, usa ka Yamaha Mio nga gimaniho sa usa ka 21 anyos nga lalaki og residente sa Purok Greenfields sa maong barangay ang nagbiyahe paingon sa habagatang bahin nga direksyon. Pag-abot niini sa dapit nga nahitabuan duol sa Asia Academic Integrated School, kalit nga misulod sa pikas linya ang usa ka Suzuki nga motorsiklo nga gikasugat niini og gikabangga. Tungod sa kakusog sa impact, grabing samad ug bunog ang naangkon sa mga driver og sumasakay nini. Ang patay nga lawas sa duha ka driver ang gidala ngadto sa Mary Venus Funeral Homes alang sa saktong disposisyon. Samtang ang duha ka backrider ang daling naluwas gilayon usab nga gidala sa City Hospital sa Barangay Palao alang sa dinalian nga medikal nga pagatiman. Ang duha ka naguba nga motorsiklo ang anaas karon sa buhatan sa Traffic Enforcement Unit alang sa dugang pakisusi. Gitudlo isip mga deputized agent ang mga Market Police sa Economic Enterprise and Management Office kun Idmo. Gihatagan sila og otoridad sa Idmo aron mulihok isip representante sa gobyerno sa pagpatuman sa balaod sulod sa pasilidad. Tahas sa mga deputized agent ang pagpatuman sa disiplina o pagsiguro nga hapsay, luwas o epektibo ang operasyon sa mga pasilidad sama sa pampublikong merkado diha sa Tambo Market, mga terminal, slaughterhouse sa fish landing area o uban pang pasilidad ubos pagdumala sa Idmo. Tinguha nini nga adunay hapsay nga pagdumala sa mga negosyo ning syudad sa Iligan. Mapasalamaton si Sani Paterno, kagawad sa Barangay Poblasyon sa Asinso, Iliganon Serbisyo Caravan, nga mas gipaduol ang serbisyo sa lokal o nasyonal nga ahensya.
Kay gayunan nga gitanyag sa programa lakip sa mga libreng serbisyo sa Asinso Iliganon Serbisyo Caravan ang pag-ayo sa laptop o printer, libreng massage sa baid sa gabas, pag-repair sa sapatos, sa pagkilay, pag-trim sa buhok, libreng tambal, libreng pagkonsulta og libreng tuli, libre usab ang binhi og organic fertilizer, libreng pagbakuna og anti-rabies sa mga binuhing iro og iring, pagpamiyembro sa PWD sa mga idaran ingon man sa Patsampurado. Ang barangay health workers ni assist nga gakinahanglan og serbisyo medikal, samtang ang City Engineers Office mudawat og request sa mga pagpaayo sa kadalanan. Nag-profiling usab ang Departamento sa Panglawas, pagpamimbro sa YAKA program, pinaagi sa PhilHealth, libreng ATM subsidiary sa bangko o ubang serbisyo nga gikinahanglan sa mga mulupyo sa poblasyon. Usa kini sa prioridad nga programa ni Mayor Frederick Xiao aron paspas og duol ang paghatag sa serbisyo ngadto sa katawhang Iliganon. O karon sa balita sa kauluhan, ang iyan lamang sumalapang ipatubang sa korte si Senador Rodante Marcolita o uban pang tag-as nga opisyal nga adunay tulubagon sa balaod. Sumala pa sa Clergy for Good Governance, nagbarog ang grupo nga angay atubangon sa senador sa korte ang mga akusasyon batok ngadto kaniya og dili sa ubang forum. Karon og formal na siyang gipasakan og kasong plunder sa Sandigan Bayan kung tulubagon ang gipangayo sa Iglesia ni Cristo sa ilaang gipahigayong rally aron suportahan si Marcolita. Ang ayan lamang usab sumala pa niya nga sa korte na moatubang ang senador og didto iladlad ang iyang ebidensya. Kinahanglan usab sumala pa niya nga itugyan nila ang ilahang membro nga iatubang ang iyang kaugalingon sa korte. Sumala pa sa Catholic priest o kung tinuod nga inosentes Marcolita, dili siya angay nga mahadlok moatubang sa korte at tubangon ang mga abogado sa ombudsman. Gipamugos ni Father Reyes nga gawas kang Marcolita angay usab nga ipasaka na ang kaso batok sa uban pang mga magbabalaod og tagas nga opisyal nga natumbok nga nalambigit sa flood control scandal. Gitumbok sa pare sila si Senador Joel Villanueva, Senador Chis Escudero og bisan si Presidente Ferdinand Marcos Jr. kung aduna man siya tulubagon sa nabulgar nga eskandalo. Dugang pa ni Father Reyes nga dili rason ang kasamtangang posisyon sa kinsaman aron dili mapapanubag sa ilang kahiwian. Gisiguro sa Malacañang nga magpadayon ang pagpangita sa kagamhanan ngadto kang kanhi kongresista Saldico luyo sa pag-archive sa Sandigang Bayan sa graft case batok ngadto kaniya tungod sa kasaypanang tungod sa kapakyasang maaresto siya sulod sa kapin 6 ka bulan. Gisulti ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro nga wala pasagdi sa otoridad ang ilahang katungdanan nga pangitaon siko nga nagatubang sa kasong graft o malversation kalabot sa sumalapay anomalyang road dike project sa Nauhan Oriental, Mindoro. Gihatagan og katin-awon usab ni Castro nga ang pag-archive sa kaso mao ang usa ka procedural nga lakang lamang og wala na nga hulugang nga ibasura na ang mga kasong gipasaka batok kangko. Sumala pa niya kasamtangang gitangtang lamang ang kaso sa listahan sa mga aktibong gidungog sa korte o gilayon kining ibalik sa regular nga proseso kon maaresto na ang kanhi magbabalaod. Pagpatinaw pa ni Castro nga gihunong usab ang pagpadagan sa prescriptive period samtang naka-archive ang kaso busa dili mawala ang tulubago ni Ko bisan madugayan pa ang iyaang pagpabilin sa gawa sa nasod. Mainumduman nga kanhi chairman sa House Committee on Appropriations si Ko og isa sa mga nag-unang personalidad nga gilambigit sa sumalapay maanomalya sa flood control project. Niadtong Nobyembre 2025, nagpagawa siya og mga video sa social media nga
naglambigit nila ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. o kani House Speaker Martin Romualdez na sumalapay kickback scheme. May pahawa si ko sa Pilipinas ni atong Hulyo 2025 gamit ang Travel Authority alang sa medical treatment. Nagpagawas ang Sandigang Bayan og warrant of arrest bato kaniya niadtong Nobyembre 21, 2025. Niadtong Abril, gisulti ni Marcos nga paningkamutan sa kagamhanan nga mabalik si ko sa nasod human kining gikataho nga naaresto sa Czech Republic tungod sa sumalapay pagsupak sa immigration laws. Apan taud-taod, gikumpirmar sa Malacañang nga wala na siya sa kustodiya sa Czech authorities o nagpasaka og aplikasyon alang sa political asylum sa France. O karon sa balita sa gawas sa nasod, usa ka paraglider sa Sichuan na province sa nasod sa China ang nahibiling gabitay human nga masangit kini sa may tower crane. Ang naaswing paraglider dali nga nakitaan sa mga katawhan og naluwas sa mga rescuers sa dayong pagkagabi. Tungod nini, luwas og walay samad ang naasoing paraglider human nga kini makanaog sa naasoing tower crane. O karon sa balita sa kinabuhing Kristiyanon, gipatay sa mga armadong kalakihang mga Muslim ang 31 ka mga Kristiyanon sa nagkalain-laing pagpangatake sa Kaduna o Plateau States sa nasod sa Nigeria. Ang nasoy mga armadong kalakihan natahong ni atake sa mga panimalay o tambalanan. Ang nasoy mga estado, mga lugar din adunay mga Kristiyanong mag-uuma. Gikataho sa mga saksi nga adunay pangalang gitawag ang mga armadong kalalakihan ay sila nagpaulan og bala gikan sa ilang armas de fuego ngadto sa mga Kristiyanon. Sa kasamtangan, wala pay natahong nadakpan sa mga responsableng pagpangatake sa mga Kristiyanon. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, raids of high pressure area ang makaapektar sa dakong bahin sa Northern Luzon. Samtang makasinati o mga pagulan-ulan ang ubang bahin sa nasod, Luzon, Visayas ug Mindanao epekto sa gitawag nga localized thunderstorm. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan siligan ang kabugnaon na nasa 25 ug ang kainiton mosangko sa 33 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaganiya sa alas 5:32 ug mosahapon niya sa alas 6:30 sa sayong takna sa kagabihion. Inyong nabati ang kinatibuk-ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanatuning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuat sa itong balitang internasyonal o sa kinabuhing Kristiyanon, Pitjan. Sa balita lokal, Coney Island. Sa ato station manager, Pastor Robin Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nunebi. Magpasalamat ug moingon. Mayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news. Hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw og mayong buntag.